There you go mga Megs, tanaw mi sa Birds of Prey. Kita naman dagang kay mga birds lain-lain na maya na nag-pray din sila. It's a religious movie starring Harley Quinn. It's very religious, dagang kay may spiritual things nga na-learn, no? Pero it's not for kids actually. Pinaka-favorite ni mo nga kuan, pinaka-favorite ni mo nga part. Katong nag-pray sila sa bago nga chapel. And then ikaw, favorite part? Ako pinaka-favorite part katong gisulong siya sa police station. Okay. Kato ikaw. Itong i-rescue niya ang bata. Ang akong favorite part is kanang iyang pusil kay mo buskag siya muna siya og kuan fireworks. Sprinklers. Sprinkles. Medyo napakita gihapon ni Harley Quinn ang iya. Very cute kay. I don't know, naka-realize ko ba nga murag attracted ko sa mga nga mga girls. Kanang dili boring. Diba? Oh, kanang Nay crazy gamay. Nay crazy gamay ba? Nay pagka-kriminal gamay. I don't know. Murag nakaingon ko crush gyud ako sa sauna pa lang. Diba? Sauna pa lang. Kaya na siya movie. And I'm sure dagang kaayo ka idol niya bisag ingana siya ka crazy because wala siya og joker na pagka personality. Ito boring, diba? Dili siya boring. And the same way nga murag ganahan gyud ta ni Deadpool. Ganahan gyud ka ni Deadpool. Ganahan gyud mo ka ni Reality crazy fucking girl. Uy, blip. Ada ang mga batuta. Ha? Batuta kasi ba? Ganahan kasi mga batuta. Ayay. So, if you guys are looking forward to watch this, I think dili pwede ang mga bata. So, pwede ra sa mga mama o papa, no? And 20 above. mga 20 above ng mga viewers, adults. Expect lang mo o mo dominate gid ang mga babae ani. Kung sa Marvel, night time katong mga Marvel superheroes nga babae ang marag dominate sa katong sa tunga kuan. Bang sa kuan last sa ganito Marvel ka Nalimot ko. di ba katong na si Thanos ba Sa Endgame. katong sa Endgame kung nakita ninyo na girl power ato murag ingani gihapon so I think ganahan ang mga empowered women ani nga salida mga ladies nga murag gusto nga or mga ladies nga gipasakitan sa mga lalaki Feminists. mga feminist nga hapit na mga feminist or mga feminist yun nga mga babae para ganahan sila ani nga salida and nice nga pagka-direct and action pack I think you need to watch this labi na kung nakakita mo atong Suicide Squad o sa mga DC comics nga mga dark adventure. Mga dark adventure. Lain ng DC karon kay kuan, at least na sila comedy gyud. Dili para to sa una nga grabe ka dark ang mga kuan. Ba? So, congratulations DC. More power dapat padayon pa ingani nga mga movies nga murag tangkilikin gyud ng mga masa o tangkilikin ng mga kuan. Dili ka tong mga dark kaayo. Lagi na yung entertaining na part. Please. Kuan lang, please subscribe sa wala pa naka-subscribe and also YouTube channel ng Explorers Channel. I-type na diya. Sa unsa kay imong channel, Mix? Proxima. Explorers channel guys. Explorers channel. Then ang Proxima soon pa na guys. Kampo sa ta. Bird spray sa ta. May bawaan na to na ni guys kung unsa ng bird spray kung naka-research day mo about ana you will know deeper kung unsa gyud silang mga kinsa ni grupo ba ni choir ba ni siyang bird spray unsa man ni unsa ni siya pagmugna diha na to may bawaan na ni nga salida, alright? See you on the next one. Subscribe.